Okay, so mayong adlaw na po no sa Philippines, no? Mayong buntag sa ato mga taga Pilipinas unya may hapon diri sa Texas. Ani na gyud ko nga time makahigayon karon kay murag ang schedule ba no medyo busy medyo lang. Pero salamat sa Ginoo no kay naagid siya himuon nga pamaagi nga mapahinumduman ta nga molingkod ug maminaw siyang pulong. So igsoon, salamat kaayo sa imuhang tan-aw na usab no. So naana ta karon sa Deuteronomy chapter 15. So na kuan na to karon nasa gunso na nato gikan kagahapon karon na po. So hopefully every day na gyud ni, no? Glory to God. So praise Jesus kung hangtod kanus ata hopefully dili na ta mabisi kaayo no. So Lord have mercy. But anyway, kung naa kay Biblia igsuon atong ablihan no. Pero before ta magsugod pag-ampo sa ta. Dalaygon og mahimayaon na mga Dios. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong. Nga kanunay nagapahinumdam ka namo Lord nga wala gyud kami arang mahimo kung wala ikaw Ginoo. Ang imong pulong mao imong kalanon sa matag adlaw. So tabangi gyud mi Ginoo nga dili mi makalimot sa pag-abli sa imong mga pulong o God sa Biblia Lord. Tabangi gyud mi Ginoo nga mukaon gyud mi kada adlaw Ginoo spiritual food Lord para Ginoo nga among espiritu mo mahimong baskog og lig-on Ginoo. And salamat kayo Lord nga ikaw mo inaka-initiate kanunay Ginoo aron kami makalingkod o magapaminaw sa imong pulong makabasa Ginoo sa imong mga pulong. And I pray Lord nga imong walang espiritu mamuhat sa imong taliwala o God sa dihang kami mo abli sa imong mga pulong o God. I pray nga imong gahom magapenetrate sa imong kasing-kasing ug hunahuna Lord samtang kami magabasa sa imong mga pulong. And even katong mga maminaw niini Ginoo diha sa video Lord nga sila magatan-aw Ginoo ikaw usab mamuhat sa ilang kasing-kasing, ikaw mamuhat sa ilang kinabuhi, ikaw Ginoo mamuhat sa ilang espirituhanong kinabuhi Lord. Na I-pray Ginoo nga imo silang tabangan nga motubo usab diha kanimo Ginoo. Lig-una kaming tanan Ginoo kay nasayod kaming hapit na ikaw mo balik Lord. Ug daghan kay mga distraction sa among palibot patabangi mi Ginoo nga motutok lang yun diha kanimo o God. Lord, salamat kaayo sa imong pagabuhaton karon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, ikaw among himayaon ug pasalamatan pinagisang ngalan ni Jesus. Lord, thank you kay lamdagi among hunahunaw kasing-kasing karon. Holy Spirit, have your way God. We welcome you. We welcome you in this place. We welcome you in this time in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Amen and amen. Okay, so igsoon atong sugdan no. Nanata sa chapter 15 sa Deuteronomy. Ingon diri, inig katapos sa matag 7 ka tuig kinahanglan nga papason ang tanang utang. Kinahanglan nga dili nagayod paninglon sa giutangan ang tanang utang sa iyang isig ka Israelita kay mauman kini ang sugo sa Ginoo. Mahimong pugson mo pagpabayad ang langyaw apan kinahanglang papason nimo ang utang sa imong isig ka Israelita, no? So lami ilang kan ano kay pag ikapito ka adlaw papas na imong utang masig pa ka kabayad, no? Basta Israelita ka. Pero kung langyaw pwede ra nga ilahang pabayadon, no? Okay, verse 4. Walay pobre kaninyo kay panalanginan man kamo sa Ginoo didto sa yuta nga iyang ihatag kaninyo. Kung motuman kamo kanunay sa mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios o sa mga kasuguan. Okay, kasuguan nga ako gihatag kaninyo. Okay, panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa gisaad niya kaninyo. Daghang mga nasod ang manghulam kaninyo apan kamo dili manghulam. Manduan ninyo ang daghang mga nasod apan sila dili magmando kaninyo. Hallelujah. Kun sa bisan diin lungsod sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios adunay kabos nga Israelita, ayaw pagdumili sa pagtabang kaniya. Amen, no? So patabangan gyud sa Ginoo, no? Okay, murabag karon sa tuong kung nakaisig ka Kristohanon nga imong nakitang naglisod diha sa imong dapit, ayaw siya kanang hikawi, no? O sa kutob sa imong mahimo tabangi siya. Murag ana ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton igsoon.
Okay. Verse 8, kaluy siya og pahulama siya igo sa iyang gikinahanglan. Ayaw kamo pagdumili sa pagpahulam kaniya tungod lamang kay nagkaduol na ang tuig nga tingpapa sa utang. Kung buhaton ninyo kini mutuaw siya ngadto sa Ginoo batok kanimo og ang imong gibuhat isipon nga sala nimo. Hatagi siya sa walay daghang kuti-kuti og sa walay pagbagulbol aron panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong paningkamot, no? Nagyud perminti ang promise sa Ginoo kung na at mutuman ta siyang mando sa pagtabang sa mga pobre ana. Nagyud diri ingon panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong pagpaningkamot. Sa verse 10 na siya igsoon. Kay verse 11 sa inyong nasod kanunay kamong may mga tawo nga kabos. Tungod niini nagsugo ako kaninyo sa pagtabang sa inyong isig ka Israelita nga kabos og nagkalisod-lisod, no? Hallelujah. Okay, verse 12, no? Ang pagtratar sa mga ulipon. Okay, kung ang imong isig ka Israelita lalaki man o babae gibaligya ingon nga ulipon nganha kanimo, kinahanglan nga mag-alagad siya kanimo 6 ka tuig. Apan sa ikapitong tuig buhi siya. Ayaw siya palakta nga walay kabuhian, no? 14. Pabalunis siya karniro, trigo o bino, ingon nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Hatagi usab siya. Hinumdumi nga ulipon kamo didto sa Ehipto o giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa gisugo ko kamo karon pagbuhat niini. 16. Kung dili siya gustong mo pauli sa ila kay nahigugma man siya kanimo og sa imong banay ug kontento na siya sa iyang kahimtang, dad-a siya sa pultahan sa imong balay ug didto tusuki ang iyang dalunggan ug mahimo siya nga imong ulipon sa tibuok niyang kinabuhi. So dapat na siya kanang tusukan ang iyang dalunggan ug mahimo siyang imukta. Mura siyang Tagalog kanang arios ba, no? Siguro ana, no? Okay, mahimo na siyang ulipon sa tibuok niyang kinabuhi. Ingon usab niini ang buhatang ngadto sa imong ulipon nga babayi. Dili kamo angay magpanuko sa paghatag kaniyag kagawasan kay siya nakaalagad man kaninyo sulod sa 6 ka tuig ug nakagasto lamang kamo og katunga sa angay nga isuhol sa usa ka sulugoon. Kung buhaton ninyo kini, napoy promise ang Ginoo, no? Kung buhaton ninyo kini panalanginan sa Ginoo ang inyong Dios nga inyong Dios ang tanan ninyong buhaton. So naagid perminti ang tanan, no? Panalanginan sa Ginoo kung buhaton natong iyang mando. Panalanginan sa Ginoo nga atong Dios ang tanan natong buhaton igsoon. Okay, so verse 19, igahin ninyo sa Ginoo ang inyong Dios ang laking panganay sa inyong mga baka o karniro. Ayaw ninyo kini tupihi o gamita sa pagtrabaho. Kamo ug ang sakop sa inyong panimalay mukaon niini matag tuig at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios sa dapit nga pilion niya. Apan ayaw ninyo kini ihalad sa Ginoo nga inyong Dios kun kini may tatsa. Kanang kinahanglan walay tatsa ang ihatag sa Ginoo, no? Busa nga walay tatsa, no? Walay tatsa. Buta o piang o bisan unsang matang sa tatsa. So dili pwede jud nang kanang ang hayop nga imong ihatag sa Ginoo kana bitong pareha tong naay istorya ba kini mo sagbit lang no nga nagampo siya nga Ginoo tagai ko kanang panalangin ni ako mga baboy Ginoo kay muhalad ko muhatag ko sa pastor o kanang ikagpulo, no? Apan katong gipanalangina na siya sa Ginoo gidaghan og baktin, no? Himsog kaayo pero nay usa ka ihid nga nasagol. Kabalo ka ang siya gihimo niya. Ang ihid ang iyang gihatag sa pastor. So maayo ba to? Ay ikaw na mag-igwan na igsoon. Kay ako pangutan-on dili to mao iyang gihimo, no? Kay ingon diri ang the best ang atong ihatag sa Dios, di ba? Ang the best. Okay, so ingon diri mahimo ninyo kay
mahimo ninyo kining kaunon didto sa inyong lungsod. Ang hinlo o ang hugaw pareho nga makakaon niini sama nga kini karne sa usa o lagsaw. Apan ayaw gayud ninyo kana ang dugo niini. Ibubo hinuon kini nga daw tubig ngadto sa yuta, no? So kidiri pahinomdom nga kanang kung mag-ihaw kag kanang baka unsa ba na nga karniro, unsa ba na imong sa ilaha diri karniro og kanang karne ang ipakaon ang karne ra, no? Pero ang dugo ipabubo gyud sa yuta sama sa tubig. Okay, so mao to ang chapter 15 igsoon. So naa pa tay pipila ka mga minuto, no? So atong gamiton ni, no? So hopefully daghan tag chapter karon mahuman, no? So chapter 16, ang kasaulugan sa pagsaylo. Okay. Himuan ninyo ang kasaulugan sa pagsaylo alang sa Ginoo nga inyong Dios sa bulan sa Abib. Kaysa usa ni ana kagabii sa maong bulan, gikuha kamo sa Ginoo nga inyong Dios gikan sa Ehipto. Pag-ihaw kamo karniro o baka ingon nga pasidungog sa Ginoo nga inyong Dios aron kanon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Adto kini ihawa sa dapit nga ampuanan, kan-an ninyo kini uban sa pan nga walay patubo. Buhatan ninyo kini sulod sa 7 ka adlaw kay kini maoy simbolo sa inyong mga pag-antos kay midali man kamo pagbiya sa Ehipto. Kini magpahinumdom kaninyo sa tibuok ninyong kinabuhi sa adlaw nga maoy inyong pagbiya sa Ehipto. Kinahanglan nga walay magbaton og patubo sa tibuok nasod sulod sa 7 ka adlaw og kinahanglan nga walay pabuntagan nga karning gihalad sa gabii sa unang adlaw. So ipakaon jud tanan igsoon, no? Verse 5, ayaw ninyo ihawa ang hayop nga halad sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa mga lungsod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kundili sa dapit lamang nga iyang pilion ingon nga dapit nga ampuanan. Ihawa og ihalad kini inigsalop sa adlaw nga maoy panahon sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Lutoa og kan-an ninyo kini sa dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios og sa pagkabuntag pamauli kamo sa inyo. Kinahanglan nga ang kanon ninyo sulod sa 6 ka adlaw mao ang pan nga walay patubo ug sa 7 adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. So ipakuan gyud no nga ang 7 ka adlaw iya gyud sa Ginoo. Dili pa trabahoon kung dili magsimba sila sa Ginoo. Mao ra nila ilahang trabahoon, no? Pagpahulay sa presensya diha sa Ginoo. Okay, so verse 9, no? Ang kasaulugan sa pagpangani. Okay. Pag-ihap kamog 7 ka semana sukad sa pagsugod sa pagpangani. Unya, himuan ninyo ang kasaulugan sa pagpangani aron pagpasidungog sa Ginoo nga inyong Dios. Murag kana bitong Thanksgiving. Murag mao ni siya ang ginapasabot diri nga kanang di ba kay ang Thanksgiving atong pagpasalamat sa harvest, no? Diri pag ikapito gikan sa 7 ka semana sukad pagsugod og pag-ani mag-celebrate pud sila og kanang pagpangani, no? Aron pagpasidungog sa Ginoo nga atong Dios. Pagdala kamog mga halad nga kinabubuton sumala sa panalangin nga inyong nadawat sa tubangan sa Ginoo, magmalipayon kamo ingon man ang tanang sakop sa inyong banay uban sa mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod og sa mga langyaw, mga ilo ug mga biyuda. Adto kini himua sa dapit nga alampuanan. Hinumdumi nga naulipon kamo didto sa Ehipto, busa tumana gayud kining mga sugua.
Okay, verse 13. Himua ang kasaulugan sa mga balong-balong sulod sa 7 ka adlaw human sa ting-ani. Kamo og ang tanang sakop sa inyong banay lakip ang mga libita ug ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga anaa namuyo sa inyong lungsod. Kinahanglan nga malipayon nga magsaulog niini. Himuan ninyo ang maong kasaulugan pahinungod sa Ginoo nga inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw didto sa dapit nga ampuanan kay panalanginan man niya ang tanan ninyong paningkamot aron magmalipayon kamong tanan. Okay, hallelujah. 16. Ang tanang lalaki ninyo kinahanglan nga moadto sa ampuanan aron pagsimba sa Ginoo katulo sa usa ka tuig, sa kasaulugan sa pagsaylo, sa kasaulugan sa pagpangani ug sa kasaulugan sa mga balong-balong. Kinahanglan nga dili sila moadto sa alampuanan kung wala sila'y dalang halad, no? Dapat magdala gyud sila halad. Kinahanglan nga ang matag usa magdalag halad sumala sa panalangin nga iyang nadawat gikan sa Ginoo nga inyong Dios. Hallelujah. So naagi panalangin nga ihatag ang Ginoo sa matag usa nila, no? Nga ang ilahang halad nagdepende lang kung unsay gihatag sa Ginoo sa ilahang. So sama po na sa tuwa igsuon kung unsay gihatag sa Ginoo karon kanato, no? Moadto tag simbahan, nagyud tay dalang halad, no? Ay halad nga bisan gamay nga makaingon ta gamay ra man ni oy marag dili man ni siya kinahanglan. Pero ang ginakuan ba sa Ginoo, no, atong kasing-kasing. Ngayon pa ang pulong nga kung kasaligan tas gamay, mas dungagan sa Ginoo ang atong panalangin, madaghan ang panalangin. So igsoon, kinahanglan nga kung unsay gihatag sa Ginoo sa tua, diha pod nato kuhaon ang atong halad sa iya. Sakripisyo ba, no? Halad is sacrifice of praise sa Ginoo. Nga kanang kung unsa gihatag sa Ginoo sa tua didto po nato siya tagaan, kuhaan og gihatag para sa iya og balik. Okay, verse 10. 18. Sorry. Okay, 18. Pagtudlo kamog mga maghuhukom og mga opisyal gikan sa matag usa kaninyo sa banay sa tanang lungsod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang ilang katungdanan mao ang paghatag og hustisya ngadto sa katawhan. Kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya o magpakitag pagdapig o mudawat og suborno, kay ang suborno makabuta sa maalamon og muhikaw sa katungod sa matarong. Verse 20, busa ang hustisya lamang maoy sunda aron magpadayon kamo sa pagpanag-iya sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. 21, ayaw kamo pag-ugbok og kahoy nga inyong simbahon tupad sa halaran nga gihimo ninyo alang sa Ginoo nga inyong Dios, o pagpatindog og haliging bato kay kining mga butanga gikasilagan niya. Hallelujah. So igsoon mo kato ang chapter 13, no? So atong padayonon ang 17 kay sumpay siya. Okay, dapat tayo sobrang mga pipila ka minuto. Okay, so chapter 17, no? Verse 1 ingon diri ayaw kamo paghalad sa Ginoo nga inyong Dios og baka o karniro nga may tatsa kay dili siya gusto niini, no? Sa kuan ang gikayon kaganina, ayaw tagay ang Ginoo katong reject para atong ihed, no? Ayaw, dili na mayigsoon. Ang atong ihatag ang the best, you know? Pilii og the best ang Ginoo kay siya man ang naghatag ni ana. Unya, kung imuha ng himuon, ingon pa ang pulong sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo ang tanan nimong pagpaningkamot. So, tanang tumanon igsoon, no? Okay, verse 2. Kung sa inyong lungsod may makasala sa Ginoo nga inyong Dios o maglapas sa kasabutan pinaagi sa pagsimba sa laing mga Dios o sa adlaw o sa bulan o sa mga bituon, kinahanglan nga inyo kining susihon pag-ayo. Kung tinuod nga nahimo ang maong ngilad nga butang sa Israel, dadaan ninyo sa gawa sa lungsod ang maong tawo og batuan ninyo siya hangtod mamatay. Oh, grabe ilahang punishment sa una, no?
Mahimong patyon ang tao human kapamatud-i nga sad-an siya. Pinaagi sa duha o tulo, no? Pinaagi sa duha o tulo ka saksi apan dili siya mahimong patyon kun usaray mo saksi batok kaniya. So nadyo duha o tulo, no? Okay, verse 7, ang mga saksi maoy muuna pagbato kaniya og unya mosunod ang tibuok lungsod. Kinahanglan nga wag tangon ninyo ang dautan gikan sa inyong lungsod. Kana command gyud sa Ginoo, no? Wag tangon ang mga dautan gikan sa inyong lungsod. Okay, verse 8, kung may kaso nga lisod hukman sa maghuhukom sa usa ka lungsod sama pananglit sa kaso nga may kalabutan sa pagpatay o sa pagparigla o sa katungod sa usa ka lumulupyo, pangadto kamo sa dapit nga ampuanan nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios. Pangadto kamo sa kaparian sa banay ni Libay ug sa maghuhukom nga atua didto ug adto kamo pagpakisayod kanila. Sultihan kamo nila sa ilang hukom ug tumanan ninyo ang ilang isulti. Hallelujah. Buhata gayud ang tanan nilang ipabuhat kaninyo og ang ilang hukom. Kinsa kadtong dili motuman sa maghuhukom o sa pari ngadto adidto kinahanglang patyon. Kinahanglang limpyuhan ninyo ang Israel sa dautan. Inig kabalita sa tanan bahin niini mga hadlok sila og dili na gayud mousab sa pagsupil. Okay, so ang kini atong hinumduman nga Old Testament practices ni ha. So karon sa New Testament kay ato man hibalo ano nga si Jesus iyan ang gihalad ang iyang kaugalingon para sa ato ang kalapasan. Mahimong ang iyang dugo na himong bayad sa atong sala, no? Ang kamatayon ni Kristo Jesus na himong bayad sa atong mga sala. Ug ang ato karon nga motuo o mudawat sa kaluwasan nga iyang gihatag nga libre sa ato ang tanan. Og tungod ni ana dili na kita kinahanglan mo adto pa sa pari para mosugid sa atong mga sala or mag unsa to didto nga mangayo o isulti ang kung unsa ang mga isulti didto isugid didto kung unsa ang kanang para hukman ta dili na to siya mauno kay ang Ginoo si Jesus Christ iyan ang gibaran ato mga sala. So ang ato karon nga mo confess ta sa Ginoo na diretso, no? Kay di ba natunga na tong veil, no? Katong bang di ba sa Old Testament sa una naa sila veil, no? Kanang dako kaayo nga murag kanang babag, dili siya babag, bungbong, no? Bungbong para ang makaadto didto sa Holy of Holiest ang mga pari ra. So ang ordinary people pares tuwa dili ta kaadto sa sulod, no? Muagi tag pari sa una ni sa ilahan ning Old Testament tam ing ani ilahang way nga kung maghalad sila og kanang halad sa kanang sa sala, no, para mapapas ilang sala kaniadto every year na sila sin offering or offering sacrifice na nila, magdala sila baka, karniro o unsa pa kay para ang pari mo imodala dito sa Holy of Holiest iyang ihala dito sa Ginoo kay para mapasaylo ang tao, no? Ana ang ila sa una, pero karon sa tuwa nga si Jesus namatay dito sa cross, no? Nya ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Iyan ang nabayaran ng atong mga sala. Tanan, ang atong past, atong present, and even ang atong future nga mga sala, no? Iyan ang gibayaran tanan. Ang ato lang siyang perminti i-acknowledge nga gibayaran ni Jesus ang atong mga sala. No, matuot ta nya atong ikinabuhi. Unsa yang gihimo para sa tuwa ba? Hinumduman nato kanunay ang sakripisyo ni Hesukristo ug magkitnabuhi tang matarong nga uyon sa iyang kabubuton. So igsoon, I hope nga natay na kuan diha nang lapitan, no? Okay, kato sagbit lamang igsoon. Okay, so verse 14, ingon diri mga sugo bahin sa hari. Inig abot ninyo sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, panag-iyahan ninyo kini og puyo kamo didto. Unya inigpili na ninyo hari aron mangulo kaninyo sama sa gibuhat sa tanang nasod nga kasikbit ninyo kinahanglan nga maoy inyong piliong hari ang tawo nga pilion sa Ginoo. Kinahanglan nga ang inyong pilion inyo rang kadugo. Ayaw gayud kamo pagpili og dili Israelita. Kinahanglan nga dili niya dungagan ang iyang mga kabayo o
magsugo siyag mga Israelita sa pagbalik sa Ehipto aron pagpalit og mga kabayo kay gipasidan-an na. Gipasindan-an na kamo sa Ginoo nga dili na gayud mo balik didto. Kinahanglan nga dili siya mga sawag daghan aron dili mahimong dautan ang iyang panghuna-huna, no? So naay ko anang Ginoo nga dili maayo nga sawa silang daghan kay mahimong dautan ang ilang panghuna-huna. So ingon ang Ginoo dili siya mga sawag daghan. Okay. Kinahanglan nga dili siya magbaton og daghang salapi og bulawan, no? Okay, inighari na niya kinahanglan nga aduna siya'y kopya sa balaod sa Dios nga hihuptan sa mga pari, no? Magpabilin kini kaniya aron iya kining basahon sa tibuok niyang kinabuhi aron makakat-on siya pagmahal sa Ginoo ug pagtuman sa tanang gimbutan. Pagtuman sa tanang gimbutan sa maong balaod. Gisulat murag ang tanang gisulat siguro ni sa maong balaod. Okay, 20. Sa iyang pagtuman niini dili niya isipon nga labaw siya sa iyang kadugo kay Israelita ug dili niya lapason sa iyang pagtuman niini dili niya isipon nga labaw siya sa iyang kadugo nga Israelita ug dili niya lapason ang balaod sa bisan unsang paagi. Kung tumanon niya kini siya ug ang iyang mga kaliwat muhari gayod og dugay sa Israel, no? Kay ang Ginoo baya jud ang magpili kung kinsa yang ibutang sa mga tuang kanabitang lungsod, no? Labi na jud sa Israel kaniadto. So igsoon mao kadto ang chapter 17. So nahuman nato karon ang chapter 15, 16 ug 17. So salamat kay igsoon, no? Kay nahuman nato karon ang tulo ka chapter kay murag connected man silang tulo. So glory to God. I hope nga magkita na pud ta sunod higayon igsoon. Grasya sa Ginoo nga kita makapadayon gayod. Hallelujah. Ginoong Dios, salamat ikaw magapanalangin niini nga mga katawhan nga naminaw sa imong pulong karon. Ug salamat Lord nga nagin mi karon natun-an, no? Dalay ko ang atong buhi nga Dios. So igsoon, kita na pud ta sunod, no? Sa sunod higayon. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Amen.